Ang tima mga igsoon, pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844. Iyaw sa tapik. Ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o preferensya. Mura karon pag ikaw makamoderate o kinganing topic. Ito ang tema karon hapuna mga igsoon. Pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Kining maong topic ang afirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima ug ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bendilio. The same as sa first round sa mong debate, maura gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi. Mahitungod dining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, maura gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please be listen then bro, please respect yapon sa moderator. Hinay yung moderator nga kanunay maglingkod kay kapoy magbarok. Okay, timers. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kini kadakong sayop nga panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh-day Adventist ni South Philippine Union Conference, dinhi sa pahina 31 nag-ingon sila sa tuig 1844 si Jesus misulod sa labing balaan na dapit sa paghinlo sa langit nung santuaryo. Si Kristo mao ang Pangulong Pari. Dayon ang yutanong santuaryo kada tuig ang pari mosulod sa labing balaang dapit aron dito i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit diadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang unang yung bersyon ni ining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America in Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang yun unang bersyon sa tuig 1844 nga mubalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller. Dahil apel na po ini si Ellen Goldwhite. Kay si Ellen Goldwhite, tinun-an man to ni Miller. But the appointed time has passed and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ang ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite. Ako ta nasakto ba? Dili kay na ako'y manghihilot nga tiwasan hinuon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Husto ba rin? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bendilio. Pero unsa may giingon sa Hebreo Kapitulo 9 versikulo 12, isulat kini ni antong unang siglo, first century ang pagsulat ni Hebreo. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, he entered the most holy place
once for all by His own blood. Nini pala nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Batista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa giwali sa balaang kasulatan, He entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit na hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan, misulod siya sa langit, diin na nga tubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaang dapit sa atubangan sa presensya sa Diyos? Napawa na. Kung sa mana, kung naapa. So si Kristo misulod na natubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus ani nahitabo? Diba? Kolosas Kapitulo, Episo Kapitulo 4, versikulo 10. Busa siya nga mikunsad maura-usab ang mikayab sa lupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo. Mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas atong mabasa. Ang giwali ni San Pablo na nag-ingon 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios nga Amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles nga niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa Masabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung walang unta kining mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang Masabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that He entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pa ang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Apangutan na kinsa man ng Kristo ha nga nakasulod sa 1844. Asa man dahil may iskala si Kristo Mr. Bendilio sa iyang pagsaka sa langit nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na nga pagtulunan, dawato nato karong kahaponon nga ang insakto nga panudlo kining gitudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kundi niadto pang 1st century sa iyang pagkayab sa langit, nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba, so posinte na sa pagpabarug sa tima nga akong gipruebahan. So open ako sa iyang mga pangutana. Ang hapon sa akong kaatbang brother po Alima. May hapon. Andam na baka sa pagtubag sa akong pangutana. Andam na, sige, pangutana. Salamat. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsulod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikan. Di mabasa kaya may kawatan mo angkon nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man dai mabasa. O yun ka nga imo-imo na to o wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bendilio. Sunod pangutana. Okay. Kay batud pa nimo imong gi al kontra sumala sa Biblia.
Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala misulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat dinhi sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century misulod na mo nang kanang imong 1844 pilte ko ng palpada Mr. Vidilio. So, Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ko nag-ingong mabasa sa Biblia. What's that, kadali? Ang ako, objection. Ang akong Moderator's time. What's the object ka? What's that? Ingnon sa ako. Okay, proceed to your objection. Okay. Ana. Okay. Ano ba? Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Kristo siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. di gyud na mabasa kay sayop na. So ano ipabasa nimo ng sayop man na? Ang sakto mo maning sa Hebrew. Sayop ba? 12, he entered the most holy place mo nang duha na dai sakto imo pa ni pasakto ng imong 1844 mo nang di na mabasa kay perti ng sayop nga pagtulunan Mr. Bindilio hunong na sa pagbandilyo ang sayop din nga pagtulunan. So pagutana. Sunod pa utana. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Gusto itong pagkasultiyaw sa'yo. Sayop lagi ng imong 1844. Walang di gyud na imo basayaw ko pangitae sa butang nga sayop sa Biblia kay pusto ning Biblia imo ikarga na imong sayop pa pagtulunan. Ang mabasa din basahon nako ha para makasabot gyud ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered past tense misulod na to the most holy place once for all by his own blood. Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasud ng imong 1844 di na masud kay sayop man na. Sunod pa utana. Pagutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na rin ganiha. Nga ang mga apostoles nagwali na si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa nimo. Uyon ka kay karapis mo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles sa 1844 kay sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang ipabasa na nimo di gyud na mabasa kay sayop man na. Pangutana. Ang imong tema sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Tuba. Pamatud anako sumala sa Biblia o gipamatud anako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa nagpag-asa og puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man day hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 ito kan. Di na ako obligadong pagsultian nga husto kay sayop lagi na ang akong katungdanan din nga bungkagon ko na nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pangutan-an ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong tema conclusive sayop. Prabir ka mo, insulting na sayop ang 1844 nga mo'y pagsulod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaang dapit. Ito kan ko na usa tayo hustong pagtulunan sa 1844 na dili sayop sama sa Adventista ito kan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang gi-prove din nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot laman ni Ellen G. White ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot nga tiwasan hinon imong piang no si Ellen G. White naniwasay ni nasayop ni Miller. So pagutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista, makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844 makatug-an or dili? Tubag! Kategorikal. Tug-anan ta gani ang 1844 sayop, unang sayop 1844 gibasa nako sa American Prophecy inyo man agamito ko ni inyo. Ang inyong unang teaching in 1844
nga si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844 na sayop mo ang interpretation according din na sipyat ang interpretation. Ikadong interpretation niyo sa 1844 nga misuod si Kristo sa most holy place na sayop na pod. So ang imong pangutana, makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an ko kay pitin sayo pa. Okay, sunod po na. Kung si Kristo musulod sa labing balaang dapit sa 1844, makahimo siya dili, tuba. Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844 para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Nisulod na ganin atong first century. Pagawason na po niyo papasod na 1844. Di yun na mahitabo ng imong ipanaghap Mr. Bindilio. Ang atong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo musulod sa labing balaang dapit 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorikal, makahimo dili? Di na lagi siya mosulod na, kaya nisulod na ganin. Pagawason pa rin para mosulod na po. Asa di mo mabasa? Imo na manuburehon si Kristo. Ayaw may manipulate si Kristo. Kristo, gawas na gud ipabalik ko na po 1844. Posible man nga mosulod ka diha. Di gyud way gyud puruhan nga sakto ng 1844 kay naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang 2nd century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pagutan. O yun ka ba, Mr. Paraima, na ang sanctuaryo sa langit, doon ay duha karong holy place o most holy place. O yun ka, sumala sa Biblia, sopa. O yun ko ni ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa 1st century. Gisulat na sa Hebrew 9:12, he entered into the most holy place. Ang sayop diha bisa pakatuluhon pa nimo holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 na misulod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Moni, o yun ka ba nga sa holy place na dito ang mga candlestick, o yun ka or sukat? Way problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatehan nga dili 1844. Di ang pangutana, o yun ka? O yun lagi Okay. ko. Wa ko isupag ana. Ang isupakan nako kanang inyong sayop nga pagtulunan. Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo. Guba na ana dinhi pa lang sa Biblia. So Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit, sukakon mo yun. wa lagi na problema. Kay ngano man holy place, most holy place ang atong gidebatehan ang most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. Busa sayop lagi ng imo Mr. Bindilio. 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Matod pa nimo nga nasunod na si Kristo sa most holy place. Unya ang holy place lahi sa holy place kay na ang candlestick. Unya uyon man di ay ka nga nakita sa usas mga apostoles si Kristo nga dito siya sa dapit sa holy place nga na ang candlestick. Uyon asa may tinuod na sa most holy place dito o na pa sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayop ng 1844. So pangutana. Okay. Kay matod pa nimo ang Hebrewano 9:12. Ang Hebrewano 9:12, mabasa nimo nga gikan dinusyota si Kristo ni Dritso sa most holy place. Wala ni agi sa holy place. Tumag. Daghan atong ipangbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayab man siya. Kay basa na gyud dito sa Okay, salamat. Okay. Para bro, tigbasa ko mga kabo. Ako hayon tigbasa kay may naman sultit nga naa atoy tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupak nining maong tema sa gipabarugan sa Taison Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko din sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakitag debate nga nahibalo siyang sayo pero di sa katugat kung siya husto. Nakuha ba ninyong pawag? Once mo conclude kag sayo, ito ka na husto. Kaya unsaon nimo pagkonvince sa tao nga sayop na nawa kay mapud na husto. Tinaw. Nangutana ta, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya di mabasa. Nakasulod lagi. Nakasulod na daw. Mga pa na, kasulod na. Ang pagutana dito magbuka ni siya. Ha? Mga kaigsunan ng mga kagalaan, nigamit sa lagda,
gigamit ang 1844 nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist. Pamatod aniya, sumala sa Biblia ang referensya. Gipangutan sa lagda, mabasa ba nga sayop? Why mabasa kay why kawatan mo angkon? Wa man kuno ang kawatan mo angkon magdi. Kaya ang tubag, may unta itong pangutanan, ang kawatan mo angkon dili. Di ba? Sakto itong tubag ka. Why kawatan mo angkon? Nangutanan ko man, mabasa ba diha? Nga sayot ang doktrina diha nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Why mabasa? Ingon dahil sila. Dagat sa pambasa. Usas gibasa niya, Hebreano 9:12. Unya, 9:24. Unya, ang nindot igsoon, may nindot. Niangkon siya nga lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaan dapit. Nga niangkon po siya na nakita sa usas mga apostolis nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay og Kristo pa, dili daw ta na gidritso gidsulat nga nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na diha ang mga kandelero or candlestick. Wala mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version. Naagyo'y tinuod nga sanctuaryo sa langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung diri. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, see that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Okay, naabay langit tong sanctuary. Naawala. Naa heavenly sanctuary mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary igsoon. Giyon sa manipaghulagway kay mao man nagipakita sa Dios kang Moises sa diwa pa siya nagtukod og sanctuaryo dinhi syudad. Mani. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9 ngadto sa 3. Ingon duni. Now in that first agreement between God and His people, there were rules for worship, and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were two rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Unsay gigon? Gisulti ni Apostol Pablo na ang sanctuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. Unya na kurtina nga nakaulan, unya ang luyo niya ng maong kurtina ang the most holy place. Sakto to iya. Nagibasa sa Hebreano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreano 9:12, klaro tinaw na si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrated like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan? Dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsuonan, dito sa langit. Unsa gani, balikon nato igsoon ang
Hebreano 9, uno ngadto sa 3, ang dapit sa may candlestick, holy place mga kaigsunan, dili most holy place. Ato masahon. Balik ko na to. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay. Klaro. O niya, kaya atong tema, Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit nga nadapit niya ang candlestick. O niya, kaya na may referensya. Sumalas, tema. Mauna nga sa Selected Messages Book 1, page 125. Nag-ingon din in 1844, Christ entered into the most holy place. May pako, kaya na kayo nabasa, siyang ningong sayo, wag yun yung tao, nabasa nga sayo. O niya, normal man na. Basta gani kaatbang sa pagtuo, di ko na mo uyos doktrinas itubos kaatbang, puro ko na sa bisag sakto. Di ba? Kinsa man ko nung tawanan karon nga mutugaan, mo uyon nga, sakto ng doktrina niya, kaaway ka, kasupa ka sa mga pagtulunan ka sa mga relihiyon. Mauna mga higalag mga kaigsunan, initag naa sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang Panginoon ni Dritso si Kristo sa most holy place dili na tinotor dili ko agad ko magpamaton ani. Ako lang gi-correct ang iyang nga gihilot ko ni Mrs. White, di na ba po makabasa si Ellen G. White manghililot. Huwag gani mabasa na si Ellen G. White mananabang manghililot pa noon, no? Nga Salmo 1:5 ang magbutang-butang ta, di ka mataka daw sa silot. Bukang sa silot sa Ginoo. Ano og nagpahilot is Paul alimag ang Mrs. White, muto o po kami siyang ako nagpahilot ko brad, niya gitiwasan man ang piang. Munang nakakonklud ko nga manghililot si Ellen G. White nga mutiwas pos na piang. Higala igsoon. Pila na oras? Ni ining takna mga kaigsuonan. Atong na suta opinion ra ni Paul Alima ang conclusion na sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapit sa langit. Nga naman, wala may mabasa. Sumala ko sa Biblia ang referensya. Ha? Nga ni araw bago ilang kuan nga libro katikis sa Ibang Catholic Church nga ang bugtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa ka ha mabasa sa ilang CCC nga ni-declare ang ilang Papa na sayop ang doctrine sa Seventh-day Adventist na 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Kung naimabasa man galing nakatabla nga naman nabasa kung sa kontra man po natuwal man na nakatuwal man na, pero kanis Brother Alima buutan kayo ni mutugaan na po na siyang way mabasa, no? Now, initak na ang mga kaigsonan o mga kahigalaan kung di mo gamit kang sayop na di anang gusto. Kay gasige na kang iyong sayop wag po ka ipresentar nga gusto. O niya sumalas Biblia, wag imong ibasa ang Biblia, pangutan-on po ka, wag po kayo mabasang sayop na, no? Mao na mga kaigsonan. Mao na nga burden of proof na niya karon kay negative man ko. Negative ko ani nga tema. Ani nga debatiha. Burden of proof na niya nga mingon na siya. Kung mabasa na ko dili sa Biblia nga sayop ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. O yun na nimong kapilihan. Ang mabasa sa Biblia na mga kaigsonan, wailangan akong hipuso na. Uli ko dumagite. Di ba? O huwag mabasa di yun ko magdali-dali uli ani kay pintahonon pa na niya kay ang iyang sumala sa Biblia referensya ni resulta sumala pa niya muna akong tambag ni sa akong kaatbang amigo kay nako ni sa sunod nga debate ayaw gamita ang Biblia kung wag yoy kay mabasihan diha ingna sa sunod nga debate
pamatod anako nga sayop ang doktrina sa Adventista sa SDA na si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit 1844 sumala nako way labot ang Biblia. Wala ka naman na kuan ka sa radyo. Iya lamang ni sa nagsidya way labot ang istasyon. Kaya imong apil-apilon ng Biblia o yan di ka makatukan na mabasa sa Biblia na sayop na katilingban sa mga taong maminaw. Naghimo-himo ka og ideya nga walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa nimong Biblia nga imong himong punan nga ang imong tinuod kay nay Biblia nga mo pamatod apan napakyas ka kay wa ka nakapamatod sa Biblia nga ang doktrina sa SDA 1844 musulod si Kristo sa labing balang dapit sayop mga kaigsuonan nga di ko no makahimo mura po na Kristo nga Dios nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Adili makahimo. Magbutay kang Kristo pagsulod. Walay butang adili mabuhat sa Dios. Lucas 1:37. Base kinilang Kristo inutil adili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanctuaryo sa labing balaan dapit igsoon. Ang akong Dios makahimo sa tanang butang nga si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon higala negative mo ko. Negative mo ko. Sa katungdanan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kay negative man. E sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pakyas lang sa atong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag gyud mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist, na 1844, nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamong naminaw karon ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daog wa ipildi. Nga naman, gawas og magpustahan ay mo diha usaha pa ninyo pagdeklarar. Kaya ang moderator di man i-judge. Ha? Kanya, niining debatiha, kami ni Brother Paul Lima, kami duha pildi. Nga naman, kami may nigasto sa among kaugalingong plito Brother Paul Alima, praise the Lord. Pero ngayon ko diha, nataplan na mo, dilipan na mo ang inyong mga plite, kamong duhang Brother Paul Alima, aron dili mo yung tao nga pilde, amo na po ng dawaton, aron kami, puros na po didaog. No? Kaya nga mo diri mga kaigsoon ng mga kahigalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason mga higalang igsoon. Pagpakan atong Ginoo. Ayaw mo! Okay, dagang salamat. May hapon ka na tuntaran. Dagan pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, Brother Mitchell Pandilio. O karon na rin nata sa cross-examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabadista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit husto ni yung sa manimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giunsa nako pagkasayod kay niya dinhi sa Selected Messages Book 1 page 125, Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Kanang selected message kang kinsa man nga sinulat. Kailin si White. No, alang-alang po niya sa inyong Santo Papa. O niya referensya man. Wa man naging ng referensya nga. Ang amo ng referensya, ang Catholic referensya lang, dili ang amo, dili ang salain. Mauna nga, kay sumala mas referensya ang Biblia, mababasa noon tayo mo diri nga nagtugan po ni nga sayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. Sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa nimo si Ellen G. White lang magkahiniingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ray miingon nga 1844 ang pagsuod kay so wa na sa Biblia. Magtubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko ana. Aga debate ko ta sa imo ra.
Ang giingon ni Ellen G. White, naghatag siya insaktong tuig nga si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtima sumala sa Biblia ang referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit kang Ellen Goldwhite ra na teaching nagsulti tinuod o namaka. Ate, wala gyud na magaksilin si White. Nga naman, napamatud-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lagpit sa ni Ellen G. White unsang tuig nga nisulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuig kay akong Dios dili inutel. Bisan kanus amo sulod. Ang imo ra inutel kay di na makasulod 1844. Ining Hebro kanus ama nagisulat. O ka ba nga nasulat ni adtong unang siglo? Excuse me, moderator. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista. Wa gyud nagtima kanus ana sulat ang Hebro. Ibalik sa tema kayo akong ubanan masaag ming duha. Counter objection, Mr. Moderator, ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gub-on ako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Goldwhite 1944. So ang ako premise kining Hebro nasulat pa ni atong unang siglo o yun kadili. Okay, rolling sa ko sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid. Your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Kaya pagpahalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Rolling, oh. Always respect the ruling of moderator. Ganong valid man. Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side, naa say right, nga ipangutana ang iyang ipabarog. Gigamit niya ang Hebro sa ipagpangutana. So naa say right. Excuse me, Mr. Moderator. Ang tataya po clarification sa kamay. Clarification sa kamay. Gigamit niya ang Hebro, excuse me ha, mo respeto ko sa imo, pero ayo klaro. Sige. Gigamit niya ang Hebro sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa labing balaang dapit. Wala gamitan niya ang Hebro kanos agisulat. Inaw sa mga noon. Iyang gipamahayag ganina. Nga Wala question. Sa murag kita naman ikaw tani. Gipamahayag sa atong affirmative side nga first century ni sulod. Ikuot niya ang Hebro 9:12, ang affirmative side pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebro 9:12 nga nisulod ba si Kristo wala. Kaya ko pangutanon niya kanos agisulat. Moderator's time. Please respect lagi moderator. O sabi ato ang sig moderate ani. Pagay ka sa ba? Naminaw. Sa man naduga na mo nilagtugi. Mao naman niya ato ang ruling. Mao pa po na to ang mga rules ani reglamento. Once kani kumubasa ka og mga argumento sa debate, klaro na ang affirmative side kay siya may claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga gipabarog. Affirmative side man unless kung he is negative. Siya man ang affirmative kanang iyang gipanggamit kay imo man ang gisupak na sama imo man ang gisupak ang iyang mga statement. So kanang iyang imong gipangsupak ang statement, pwede sila niyang gamiton pag balik nimo. Okay, Mr. Moderator. So, ang ruling na to, inahanglan, ito bagyod ka sa maong pangutana, kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako, naihatag ngayon pangutana. Sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Brad Paul. Gigamit na ko ning Hebro Kapitulo 12 sa akong pagbabarog. O sukna ko lang ikaw kung ining Hebro ba, nasulat ba rin itong unang siglo? O di ka, ganahan mo to bago kinapot sa ako. Okay, ang ako tubag mo ni siya. Matubag na ako na. Pero wata dire ga debate kanus anak isulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya atong topic man mo na. Wa man taga debate jud diri kanus ana sulat ang Hebro, kanus mo na ato lang nagdebatehan, kanus ana nasulat ang Roma. Mo na ato debatehan. Okay. Wa man taga debate diha. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebro nasulat ni atong first century, wanay lalis. Og sumala din sa Hebro 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ni dili kasigurita. Sakto na. Wagod na sayop. Pero wa nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SDA nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Walay pizza diha.
Walay pikagitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay nisulod si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Gipahayag ni Juan prior siya nisulod nakita si Kristo sa balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya nisulod. Sunod ka pangutana. Kay miingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay. E-N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko Mr. Apol Alima nga ang Biblia mo gamit dito sa hayong past tense nga dili past tense sama sa Juan 17:5 I had glory with you o niya past tense na pero present tense mo ang Biblia dili nimo na kuan sa grammar nga imong ikuan ang grammar kay kuan as past tense na siya nahitabo na kay maglayog ang Biblia sa pinadayag gisulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa balaang dapit sa pinadayag 1:12 ug 13 diha sa Hebreo 9:12 gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na pod sa labing balaang dapit o niya gitudlo ni Ellen G. White kanus sila sulod 1844 kay ang di mo manggod sumalas Biblia ang referensya basa sa Biblia o kang Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844 aron makabarog ang imong diba sunod pangutana. Kay nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Pero wani niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihapahayag din Diyos aron ka magiyahan nga 1844 siya nisulod. Kaya ang imong tema sumala mas Biblia ang referensya. Kung dahanto di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wa doy nahimo nakabarog ang imong tema. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na ug dili kay mosuluray pa. Nagsulti kag tinuod o namakag? Nagsulti kog tinuod kay gipasabot ni Apostol Pablo ni ana wala gahatag siya pitsa. Wala siya gahatag unsang tuiga. Gipahayag niya nga human dito si Kristo nakita sa balaang dapit dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit o mga tuwa kag pitsa di adire sa Ellen G. White selected messages book 1 page 125 ang imong tiba sumala sa Biblia ang referensya wa kay nabasa imo ra na ang doktrina sa Adventista nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit sayop basta pangningkamot gyud nga makabasa kag referensya og Biblia aron makabarog imong pangutana imong tema. So sa ato pa uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wa po lagi ko diha nga pagsulat na ko nani nasulod na si Kristo. Wa gyud di gyud ko moyon ang mabasa diha nga nisulod si Kristo ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit nisulod siya sa labing balaang dapit kanus 1844 selected messages book 1 page 125 ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kanus aban wa kay nahimo Biblia referensya wa ay mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang pagyud imong sayop wa ay referensya Biblia ni David nimo kay imo ra na. Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebreo 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di mo ko mauyon kay wala dahay mabasa. Wala mabasa. Ang akong uyonan nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan si Kristo dito sa balaang dapit iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong giuyonan o niya kaya ang imong tema sa tema pamatudan ko na ang doktrina sa Adventista sayo sa Adventista sayo o sa sayo 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit asal gibase Biblia referensya matapos lang ang tema walay nabasa Biblia referensya sayo ang 1844 si Kristo nisulod sa labing balaang dapit kaya ang Kristo nako pwede mo sulod bisan kanus kay gamhanan siya ang tanang butang mahimo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Tubag. Wag yoy mabasa nimo diha. Nga ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo ang sanctuaryo sa langit nabahin sa duha. Wala ang dapit o labing balaang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala gyud. O niya ang trono sa Dios, kunin mo tanong God is everywhere. Ingon na nang gibasa sa Efeso 4 versikulo 10. Nga kahukmanan ni Kristo at sa Dios na atanan.
Pero di mo ba ang kamaturan nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit, human nakita siya ni Apostol Juan nga dito sa balaan dapit, o niya, itudlo ni Ellen G. White, 1844, Selected Messages, Book 1, page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo, Mr. Bindilio, ang labing balaang dapit, kung dili ka na mong trono sa Dios. Tubag na ko. Tumag. Ang labing balaan dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salawat. Okay, dahil salamat. Nelson, sa pagutana ni Mr. Alima, nakakita nakabantay ba kung mabasa na ako sa niinig nga referensya na sayo ang doktrina sa 1844 pilde. Nakadungog mo? Nakadungog ba mo nga nagingot siya kung mabasa na ako sa Biblia na sayo ang doktrina nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit pilde? Nakadungog mo? Kaywaman mo nakadungog. Pag-ingon niya siyang tiba, pamatunan ako nga sayop ang Seventh-day Adventist nga doktrina 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sumalas Biblia ang referensya. Nagtugan sa tinod ng bakat. Di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalo siyang sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit, pero way gigamit ang basihan ng Biblia ang referensya, pero wa ko kadungog kung saan referensya ang gigamit. Wapo ko ginamit, wapo ko kadungog kung sa bersikulo ha, asa sinadagan. Kanos aman gisulat ang Hebrew. Ano taga debate diri kanon ang gisulat ang mga libros Biblia? Ha? Dapat affirmative ka, nigamit kang Biblia, sumalas Biblia ang referensya, sayop ang doktrina sa Adventista, 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit, imong gitudlo, imong gibasa. Di abra no, inyong, labi na kung inyong basa, among basahon. Pareha ba na mo gamit sa basas katoliko? Pareha kami ha. Di na niya ang ang silot silang pare. Huwag yun siya nakakounter. Di ba? Dako kayo itong impact. Dako kayo itong impact. Ano dako impact? Ilang basahon mismo nagtugan ni Apon sa pagtulunan sa afirmatibong Adventista. Karon, nahimo ba ng alima? Wala. Niya din yung libro, wala nga basa. No? Great controversy. Na, kung iyan ang gigamit-gamit, pero tigong kubuta sa iyang pangunauna, kay great controversy yun eh. Dakong kasamot. Munang wagod siya di ko siya makasamot sa iyang doktor, sa iyang ipamatawag ng sayop. Samok yung kayo sa iyang pangunauna. Mauna mga kaigsunan. Sa Biblia, huwag mabasa ang iyang tima. O siya ganit tima ba? Hindi ka timota. Iyan ang tima doon eh. Pamatudan ko nga sayop ang Seventh-day Adventist nga doktrina nga 1844. Si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Muli ka pamatuod. Sumala sa Biblia ang referensya. Gigamit yung lagda sa Adventista. Abi na ako tuwa na dito. Sayop ang doktrina sa SDA na si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katoy hakaw. Kung sabay akong gupon, wala katoy hakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruga. Pero sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, na wag tayo mahim sa ani Brother Paul. Naplitig ko tagwagi, naplitig ko lamang taganihan ni Kisibog, mupaulig yun ta nga, makaingon yung may pahiwala gustuhin. Kaya sumala sa Biblia, praise the Lord. Sumala sa Biblia, pero wag ay nakapatuod, sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya nga iyang gibasihan. Pagpakan natong Ginoo mga kaigsuonan. Pagpakan natong Ginoo. Moingon ganit nga sumalas Biblia sama sa korte according to these documents. Naado kay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm. Pag-prove sa imo nga gi-testify. Aron dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpamatuod. Pero karon nga hapon I conclude na ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima, we come to the conclusion na dili sumala sa Biblia referensya ang iyang tema, kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsoon, nindot kayo ang atong pagtulo kabildo karon. Ang atong Dios makahimo sa bisan unsa.
pagkaluoya ang Dios ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa labing balaang dapit dito sa langit ng kulianan. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon atong pasalamatan dayon. O karon ang last nga mohatag rebuttal atong igsoon affirmative side, Brother Paul sa Pablo Alima. Ang nahimo ra gyud ni Mr. Bindilio mong pagbandilyo sa iyang sayop nga pagtuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844 nganong basahon man ang sayop ng mga idaan. Giunsa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebreo 9:12. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Gipangutanan ako sa nakasabot ka ba og pulog entered? E-N-T-E-R-E-D. Sa nakasabot. Unsa man ang pulong entered? Musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat din ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil ang imong sayop na argumento, sa man ang imong Diyos, Brad Paul, wa na dahil kahong nga mong sulod sa 1844, o balihon po taka, kung sa man po ng imong Diyos, di kabalo nga hinlo o nang hugaw. Ano mo gamit mga argumento? Na naghapraman ka na, ang Diyos makahimo sa paghinlo, bitang sa butang hugaw, sa Leviticus law. Anong gamito po ng 1844, pwede makasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayop nga no, wala sa Biblia nga 1844 si Kristo misulod. Asa na gibasa? Gibasa niya ng selected message. Isa man ang libro. Libro ni Ellen G. White. Gipangutana ta ganina sa ato pagka ng 1844 di ay nga si Kristo misulod. Sa libro ng Ellen G. Bala. Sa libro ni Ellen G. White. Angay ba rin ang tuuhan ng libro ni Ellen G. White? Kanang inyong writer, angay ba rin ang tuuhan? Dini sa iyang libro. So may giingon din usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod ni ini sa Ellen G. White. Si Ellen G. White nag-edad og siyam, gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. O sa may resulta, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya basa. Ang imong gibasihan nga statement ka na maglabad ang ulo. Kanang imong 1844 nga giingon Ellen G. White, bunga na sa kalabad sa ulo. Kanang imong maestra gisupak yun ning Hebreo 9:12. Klaro niyo? But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place. Nakasulod na. Pero si Ellen G. White 1844 pa pagsulod, asa man tayo may iskala si Kristo. Naglaro-layo din ang imong Ginoo, Mr. Bindilio. Anong tuuha man nato na statement sa imong libro nga si Ellen G. White nga gibuno man na sa bato sa ulo, maglabad man ang iyang ulo pagbasa sa ato kining imong pagtulunan nga supak sa kamatuoran gitudlo sa Biblia, bunga na sa kalabad sa ulo sa imong maestra. Ano perting duuya gud ang taon ning atong pagsuunang sa barista. Munang di gyud sila makasabot sa Biblia sa mga konteksto ni ini. Ang ilang nagtukod sa ilang simbahan, maglabad ang ulo ug magbasa. Bunga sa pagkalabad sa ulo. Mao kana ang kamatuoran nga naguba gyud nato. Mao nang dili na mabasa sa Biblia ng 1844 kay sayop na ug mao nang atong prueba. Pero iya kong giingon nga basahon ko nako sa Bible nga sayop ng 1844. Oy, sayop naman gani ipabasa pa nimo. Mao nang gani wa na sa Bible kay sayop na. Ang kontra kay na sa Biblia. He entered the most holy place. So kanang ilang Kristo nga maupay pagsulod sa 1844, magduda da kung kinsa na ang Kristo. E daghan man nagpaka-Kristo. Mao na nga ang paghilot ni Ellen G. White sa ilang sayop na pagtulunan ng 1844 gibasa nako sa America in Prophecy nga ang una daang teaching ana nga si Kristo mobalik sa yuta sa tuig 1844 napalpak man ang ilang interpretation, naghimo sila bag-ong bersyon nga perting palpaka gihapon nganong mapalpak kay ang inyong gibasihan nga libro sinulat sa taong maglabad ang ulo kung magbasa. Ngayong hapon o hinaot dili maglabad ang atong ulo sa pagpaminaw sa kamatuoran nagipabuhagay nato karon kahaponon. Dalaygon o pasalamatan nato ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran. Palakpakan nato. Okay.